Hi ma'am, pwede manguyab mo? Unsa? Manguyab ka na ako? Gago! Bungol man siguro ka. Pero to kung giingon wa kakadungog. Anak ko, manguyab ko nimo. Nga okay ra ba nimo nga namuyab nimo bisan nartrabaho sa vulcanizing? Trabaho mambulkita ra sa motor? Paano masabi? Kalas, gaw. Di ra motor mulkiton oy. Raon mi tanan, mabulkit sa migsakyanan. Maskin kanang ilong nimong lisngag, apilom na ako nagbulkit. Kanang ilong nimong plat. Wa ka balo. Kami mga tayerman. Kami tugbulkit na sa gobyerno oy. Kanang nasa kuan mga ambulance, mga patulukar o mga bombero. Kabalo kagamit kami mga tayerman oy. Ing na nga motor ang bulkito na mo basin motor ang mga bawan nga pwede ba plat o pwede sa mo'y bulkiton pero may tanan na dagkot bulkit may dagkot skyanan gani o grade mga kokso makita niyo yung dalawang gulong o super ang pinaka grader ko to mga koks or wag ko ba patay motor to may tanan mo los nimo sa may lingin na dako di ay Dako. Yes, Willis. Hirap kayo na, naapay, kuan. Ligid sa kanang armored car nga, dagkwarta. Ingon ka, motor, bulok ito tanawa, armored na magibulok ito tanawa, kagahan na ginagkwarta. Tangina mo. Kitang-tangin ako ng ligid do. Tanawa na, ako mas magtrabaho ni. Motor ko tao, motor ay mo na ilan siguro, nga mo pwede maplat, o may pwede nga bulkiton. Raon ni tanan, bisa kung sa maplat, bulkit. Ingkag motor ra. Tarong dia ma'am oy, binuang na storyahan nimo. Pila kami sweldo ana? Sweldo ni Thairman oy. Kay kuan man paagi ani. Tunga paagi. Makaagi kag 2,000 at sa kalibo. Di totoo yan. Tay sweldo ni Thairman oy. Yansar ka. Di intaw na makapit og isa ka sako nga bugas. 20 ka sako kaya kang paliton. Katong kuan ba tag 5 kilo ba? Ano ka nasisira, ulo? O 20 ka sako. Pangabang pamagani mi sa manggo gani. Bugas ni noon di makayag payat hinoon. Sa 20 pa kasako. Unya, unsa man man pakaw na sa kong anak? Ay, sus kana day problema nimo di ay. Aw. Kanang bugas ato na lungagon para makaon na imong anak. Alag iplanlan nimo ng bugas, may ka naglanggam nga maya kay kan anong bugas. Sus ay na problema no kanang bugas. Lungagon aron makaon na imong anak. Bali mo na nga kada kong kagwapa. Nya mo patol ra niya mambulkita motor. Wala gid ko maghunahuna kung kapa ka ba di ba? Akong ginahuna nga manguyab ko nimo. Bahalag na ko trabaho sa vulcanizing. Isa pa, di ka ka-afford ani akong bilat. Di ka na akong bilat. Mahal kay ni. Luang mahal po ng binatan mo sa man gold nga mahal kayo. Gago! Amerikano na maka-afford ani. Kami di mga Pinoy day, di mi ka-afford ana. Afford nga lata na magina ta pa kayo. Ayaw pud pag-assume nga naay babae nga mumpunit ra karon og mambulkita ra sa motor. Ayaw pod pag-assume nga naay Amerikano nga mopunit nimo. Punit nga ta nga baklag na baho naman na. Iyo, kaluod good. Iyo ka kay imo lata na baklag pagyud. Yucks. Masyaks ka kay imo lata na baho. Way mumpunit nimo mambulkita ra kas motor. Sumaya hinooning kuan bisag mamulkita kay kusugin nimo bulkit bisag kanang bangag nimong piting dakua kaya parang tapakan. Ano ka nasisira, ulo? Bisag kanang bangag nimong piting bulkito nako.